Dini kang mama, narasilang lang. Nagpas-ana, narayang ipangayo na trapal. Namo na. I told you, kabalo ka, galayas-layas na siya, mara nagkuan. Siya nak. Wala, sada na yung balay oh. Ngayon mo lang ng brewster. Latsada ng balay ni mother, oh. Nana siya bagong bahouse. Padulong katong ginhimil nga daghan kay bato. Bato sa bugas, yung kadala. Oh. Daghan kay batong ilalong kay labay-labay kung yung balay. Ha? Balin siya din eh. Gilabay-labay. Balin po siya din eh. Gilabay-labay do yung balay. Sumuto yung balay nga daan, oh. Guba Sa na. balay ba? Na, oh. Nang laban naman lang siya siyang habulala. Tara yung balay nga guma. Atun sa una mong gi-vlog ba? Naro yung balay, oh. Naguba na. Yung balay naguba. Naman na yung kahoy diri, oh, daghan. Ha? May pa siya kadagan pa siya kahoy, oh. Ligya ko naman niya tag cheese. Bugko sa 20. Ha? 20 Si mama ra nagbalay ani? Saro. Sabi, Kung na siyang ngay dito sa kuan. Ito yung gihatag, pwede niya sa sin. Sin, bago man niya dito ang side ko, ito yung gihatag lang si Scalibo. Ito mm. yung Gcash. Wala, ibat niya sin. Asa man si mama? Pamahaw. Pama. Asa man si mama? Uy, kadugay Diyan na na. lang na yung balayo. Ang cute yung balay ni mama. Ang cute yung balay ni mama na sa... Tira. Yawa gulo kuya. Ang masawain na ito, sakit yun yung balay. Yan mga manito ta. Sige, reklamo di mother kay. Masambagan ka na ako. Drama kayo. Atik. Atik kasi kuan. Atik kasi... Atik kasi idang. Sila. Ay, manang din sulod. Manito. Lakang sa sulod. Nangawat. Wala ka man nagduwa diyan, nagsakay? Wow, ka ba Ano yun, na piniste. Hali na. Dudong, amin, dudong. Ako na nanay gibaligya. Hali din ibig kay mga unsa ta kay gigutom ko. Uber ko. Please, ni nanay ba? Ma-over niya to ba? Daot. Hindi mo over ang... Hinog, nakakuhan, kining, karikit. Kikirikit. Nasiksi ba din mo? Nana kay ikaw iyab na ka? Wala pa. Naimong ihatag sa ako. Naan na, oh. Nana na siya. Ako ka na, Nana noon. na siya. Kaya ganin na ako na itabil, oh. Asa, ngano may tabilan man nimo? Oh, Tungkol na, kay, mubo man kayo ang kwan. Kining area. Yung mga kuano. Mani trato? Mani mong sinilas. Lagi trato niyo, mani? Dili na trato. Ikaw Oh, kami. trato na ko Ah, na. trato niyo mo. Bagay, lisad mo trato niyo. That's my lang. Dapat magsayaw kita karon ha. Kunadang. Tikno. Oh, wala dili ka tagaan ako kas, hindi ka Oo, masayaw. kamot pa kasi yung Sudan. Ba't kaya sila kawa pa ba na paniud to? Ang kaon ta kay gutom ko. Ay, mong sinilas oh. Dong, magkao na dong. Yahay, baka ani ah. Ning. Sige na ya. Nagkaulang dadto. Okay na, okay na. Oh, okay na imong kinabuhi. Hapsay na. Usay na. Na imong sabon diha, na imong mga dilata or unsa diha, mga uban pa. Thank you na yun. Dago iday na basi imong baligya na sa baligya na pud na kay imong bailoan na sa Tanduay. Wala pa sa duy. Ginoo ako Pag nag... sure, kana na kape nimo diha, na yung mga Wala ko perfume. nagbalik. Ah, napaiya Na shampoo nimo, na perfume nimo din. Ay, Ay, naman Ako siya unang din lang. na wala na din naman maigo. Dayon. Ako gikon sa imo. Agay, wa lipstick. Bago na. Bago na ha. Ayaw, Gio. Ko ani pagkagwapo ka ha. Ay, magpapa ka Kay na. mahali naging tingali ko ani. Mahali na ka. Ah, dilim sa magbahay sa damo kayot. Nagiatay. Yusip. Ayo sa nang iyot mama. Ito plok siguro. Dili gid sad. Iyot yun go man koy kuan kini ang matod paning. Ah, magkao ba? May pato Ano ko. ba? Ah, Ang plato na una sulod. Taguan naman Dali tayo ka, mga plato. dili ko ning. Man ako, nagkaon ko ya. Nasa sulod ang plato or na ko sa na ako sa kay mo ning balay na ko nga mag-inusara ko gamay kaayo. Pero okay Ay man. ako ra man usara. Nindot man imong balay.
Oh. Kapay, tibus ka unang? Magini mga artista kalagay kay humot kayo ka. Unsa nang mga artista? Oh, artista dai ko di ay. Kasi man yung artista ko. Asam ni na paingon na maganda sa artista. Ay, kayo na sa artista. Nalang una ning kamot ng tao no. Sus, Ginoo ko Mariusip. Mura man ni siya patay gutom oy. Ang kaya na tuloy lang oh. Ning kamot. Mahulog ba ito nga? Mabagot-bot tayo. Mahulog ang butang siya. Nara oh. Tumbutan ka diyan nga. Ayaw lagi kay kabata. Ugasan na sa ninakaw kay murag nahimo kong bastos aning animal gamay hugas di pangipos. Eh, sunod na mo mas kuan to si Nina. Ay, pagkukok me. Hindi palit ko. Mama lah. Ano? Yan ang sisingan siya. Kabalo mo siya. Kuya ka. Si mama nito. Ma, ba't kung sa kusma? Ano na kasi magpalit? Makaon, mang si. Ito ni Romel. Ano si lang na palit. Butil-butil ya. Iya kasabutan na sila, iuli. Ano, dahil mama. Bala na sila iuli. Nara. Eh naman ay na pag ay wow, gwapa lagi mo imong plato Imo karon. ba yan ang kwarta gipalit ko Ano ana? katsada ba di ay ani? Ay sana. Wala ba yan na ako buang sa. Very good. Kano isa ka na ni dito. Ma, tubig, ma, unsa man imong tubig, ma? Muna yung mga sinina na ni mama gihatag na ko ng mga sinina ni mama grocery. Nara oh. Ovan pa. Kung matingalin ang tubig ko. 5 na sa si Gio, ma. Matsada man imong balay ma ay mong kwarto na matsada Ay, na mong balay. kasi wala ni naanad nga tubig. Ang tubig na naanarad nga natin kurente. Ayaw na na yung. Unsa man din na adi? Ayun na. Unsa man din na dili din na. Direkta ka na sa kuwan. Dili din na de kurante. Dili di kurente. Direkta ka na sa kuwan. Kining nawasa. Nakasabunan sa nina ko ang kuwan. Kining akong kutsara ka makayo niya mga kutsara niya. Ano? Ay, ish. Mahimo niya kung balbal ini. Kasi nabalbal na ka ma. Wala sa duy. Kinuko. Sa agi ko ninyo yun. Hindi na ko nabalbal na ka. Ah, Wala maka ka nabalbal. Wala mo na balbal ha. Kapit na. Intra-intra ng balbal-balbal. Kapit na sa mga ka-intra ng balbal-balbal. Oh, Kung ko, ang latan niyo maayo. mo sa tiyan ka. Siya yung sa kaon. Ito yun ang pabalik. Pila. Apa yung Gio ka? Dili, Pila. dili, pangauna ka. Pila ka pa yung Gio. kaya magkuha sa kuguan, baso. Kat, pampuding. Pika. Baan ka? Lagot rin ba din puro ng mga gahig ulo? Nga nga lagi. Sa magkukot dito. Masukot dito. Nga nga. Lagot rin ba din ko ng mga gahig ulo? Masinupakon. Na. Ako nga akong binudlayan, nagtanong ko sa saging. Nagya po na akong pinaskuhan, no? Kapalit yapon ko ba? Bisan sa kaplahubog ba? Sige, palit yun kayo na. Kasi di mo kapi yung kanak mo. Ayaw pagkakapidan na ako kayo makuha na sa diabetes. Isa Kaya diabetes. siya pa inom. Ito may kapiyong ko di ay. Mama, ay na kape man. Nagipalitan ba ka na ko gatas, mama? Kanang kuan ba kanang blanca grabe na kuan. Nagyambot yun, no? Nabi gatas diyo. Palit yung gatas mo diyo. Grabe na kuan. Inyo din ang masukan na ang lutin ninyo. Si Luti, di man ni ako. Buang. Kung kadanat na magpuyo, sa dili ako nga. Mali na pa na. Siya magsaya para batakalon. Usukan ninyo ba? Kabasin kayo. Naipanor niya ay nga. Kroses sa tinungan makabalay mo. May manglabot anak. Iman-anin ninyo kay. Bahala ka mo gulamon diya anak ka. Marabag yung yuta. Makaanha din ha. Kay kung na inyo subuon nga. Gatong nakita magbalay mo na akong gibutang nga timaan. Mura pong yung yuta da. Inuod ba yak niya ah. Hina ba signal dito? Sinaya ba? Yung kontra. Barag yung pasikat dito. Diba? Oh, Ito nga. ninaw ko no. Sila, dahil mama, pagtaon na. Oh. Nakuha ko sa kong kasa. Ito nila ba kayo magsayaw ba? Kasarin. Abala, makaes ng sayaw ka. Kuha ko sa plato. Dali, ano sa plato din eh. Dio. Gara sa sisiyo. Ate sa tingali nga.
Mama, imong kutsara lagi Yan, makan. makapit na lugar ka nun dito, sa ila. Mama, imong kutsara lagi kay kagid. Wala lagi Kasi kagid. wala lagi ko na magitagaan sa shampoo nang. Dagan na yung shampoo. Ako nagikuskusan na akong sarin taon. Ano nagpa-shampoo Yan mo, day. Akong kutsara, day. Ang head, day. Di man sab. Nakita ko mama, ang gwapa kayo. Ang head, lugar. Ay, mama, pakita sa Oh, gwapa. oh, lagi. Hi. Naglagom na akong simut. Ano simut ako? Tapos ako mama mo. Mas ikaw may gwapa. Alam ka na kung naglagom na akong simut. Guwang pag yun. Yatan. Pero tigwa nga lami. Napagay tiguang matupani sa dini nga lula lagi ko na namo nga. Bisa ko na sa tiguang na pero timurong na sa mga. Namis lagi nang dato sa imo nang. Tunay Ang tay. lami ba? Ang ko ba tigwa nga lami? No. Ang iyang Kaya gini ba? Hindi ko. Pabiyak mo na. Ako na. Nasa? Oo ba? Ato, ibang trato nakampanan yung driver. Sa'yo mo, hindi naman ba? Pagkaon ka na. Importante, nakakaon pa. Lagi ba kasi mo kayo ng driver? Kaloob mo nila mga. Picture man gito sa imo nang. Imo tong kuan. Followers. Sasa? Ato dadto ba? Ako. Sa bugugon to. Sumukugon? Ano ni magiganda sumukugon? Grabe sad silang lang makapalit og coke o duwa magid ka buok o. Mara magid ko taasing ang sugar ni ani ah. Stilan. Wala, baka die hard mo. Mang anong duha man ka buok lang. Dua kali para bilang tak kabuk minum. Sarap. Kita raman lang. Basi layon ka. Pila ka kamilyon. Nana oh. Mama na anak ko iyab diri mama. Hindi nang wala diyan na. Wala pa di ka naibugan. Wala pa. Naka may bukan kung magustuhan sa ditampaya. Kung di magustuhan mo, kag ginala. Ano kung pahal na. Masadyan kay mong palay ma. Ada na may ako dani sa Napoli. Doon na sa iya sa bihagatag mo sa iya. Duha. Nipis ang usa. Ay, mahal kayo. Aki sa isa Tag 250. Ano nagbalhin man ka ani? Kuha naman, nagabok na. Ah. Tag 250 ang pligo. Unya, kanyang usa nga nipis, ang pligo. Ano doon sa ni panday mo man takat. Iya, naging mo ko kagdan. Dayon. Wala si Rotso. Kuandra, kining sundang ra. Mano-mano ra ba? Mag giyon sa manini mo dayon ma. Nakakat lugar ka dayon ma. Oo, ito sa naman ko hagdan. Kasi nabalbal lagi siguro ka ma. Lupa eh. Kasi nabalbal na ka ma ba nawa ka nagsaba. Yan, pag gumandayon, manawag na din ka sa ako din nyo. Oy, apya, ngali na mo din ang akong kayamanan. Unsaon na lang, gayud lang, unsaon na lang mama. Mulupad na may ani. May bawaan, biga rin mo balbal ka mag-alto mo ko sa inyo na. Wak, wak, wak. Ano? Hindi atay na nyo rin. May kadahan na, ano ni? Ano ni? Ano yung kiyong wak na? Tanaw natin mong mama bi, mong matang mama, basing balimi ba? Ano Balbal yung na. masad? Tanaw na to. Pula lang. Naman din ba ang dani din mo? Basing balbal na ka ma ba? Wala, nagtuwa, pero wala may hinog. Dili ka lugar maglupad ma? Ang tupad ba yan? Kung mabalbal ba, maglupad ka na? Ang tupad. Hindi atay. Kung magbuhat sa ginang maglupad. Wak-wak. Ay, kung di na ako naglupad ko, nagwakwaka ko. Hindi atay ni. Pag wakwakan ako, ganito ko lang lupad sa bisakan. Ikapunta na, namain ako sa silingan kay. Baka na giniwakwak, nagbalay dito sa punto da. Wakwak to. Bas matak kana makaglakaw-lakaw ni mo mama bas matakdan nakabalbalaw na. Manawag ka dayon sa amo dayon nga oy. Dati ako, isip na. Apyang. Dati Kalam lang mo paginay kadlang lang. Damhag kayo na nga. Why signal ang smart ini din nang. Be, gait ko. Paginay ba? Wala pa na may bibi di ay? Mana? Ha? Nana. Ah, ma'am. Dua ba apa sa pan talakuwa. Wala tud mi bibi ma kadi man sa kaanak ma. Atay. Unsa man yung paanak sa imo di ay? Lain laki dapat. Hindi.
Ngita lagi kong lain laki mo kananda ko. Okay, parami sa sa kuko. Kay kani mo sila lang mama is gamay ko ay iya mo. Ganun ka? Di mo kasulod. Napa! Ako lagi Napa, ni- ka. Ako lagi ning ilisan ni siya oy kay gamay ni iya. Nao. Pagkanong ka sa mas labaw pang kamay. Atay, nagyan. Dili man. Mga balbal talaga. Hi Bani. Mangita lagi kong lain ma basta makapangita ka dag lain. Manan yung ka? Mama papakita sa dini mama inag hilo mga ngadlang lang. Manan sa imong anong bahay? Uy. Oh, Hala, hala mama. Hala natay kuan mo grasya ni abot. Hala gyatagan tan dini. Yung followers lang. Followers ni mo na. tao Joy! Kaon na ba? Nakabante. Nakabante gid siguro. Nakabante siguro siya diri. Ano dala mo cellphone? Ay, sa Facebook lang sila kuan updated di man sa TikTok. Yung mga followers man. Magsayo ba ni mama karon? Magsayo magkakaroon mama. May man magsayo. May man magsayo si mama. Uy, wala mo iluti din ni mas 100 lang. Balayan mama gapangan ko naman sa luti di ra ba iya? Ako yun. Yan, wala baligya din ito. Ni sa inyo di. May samahan ko na siya. May yuta. Ano sa ginagawa ko lang? Ay, biluso na. Biluso na may biluso sa pinungitan dito. Kasi Unsa day ipakuhan sa imo day? Aw, pwede sila musulod sila sa TikTok? Sa television? magsulod ta karon di sa TikTok karon. Hala dinil. Ano tagaan ka mama? Dapat magsayaw ka mama. Oh, tol. Akong mama. Kikisag na ako. Akong mama. Yung Cute na akong mama. Na sila day silang silingan. Basta mo sulod. Iya ba ng followers niya, ma? Sayaw ikaw, ra? Oo, ikaw kung magsayaw, itanaw mo sila. Pasaya man ako di si mama karon. Yung karon ka, ikuhan ka, bibo kayo ang kam. Yung kitang. Pwede mo siya kaado? Wala mawawi. Alam mo ang balay ni mama cute kay ang balay ni mama sir nagkuan ani. Ano ba sa balbal gid siguro ni si mama. Ay nagana lagi ko sa iyo na. Ala lagi ko. Ala ko mama basing balbal na ka mama kay ano kabot na kadiha ko nagutop-atop na siya lagi yun isa. Balbal gid siguro ka mama oy. Uy, ginoo ko. Lasad, oy. Na balbal lagi. Iya kung karon nani yung silingan. Lagi yung Napagka. pala uy misagkay ka mama oy. Ano sige ba nga mama. Ipalhalayas naging ka dani dira na imong luti. Na. Yaman ni kaya bukya. Dili isi padagan kay mo anak niya. Oh, pero wala na may mga luti kay gibaligya na sa among lula. Ay, ya. Grabe ba sa lulan niya day? Ipamaligyan day. Ay, gulang na sa ilang people. Ayaw ka itong dana ko itong hindi na ba? At once ka na time ba mo? Dili man gud na mo na siya makuha kay dito bitaw kay magsamot. Magsamot siya sa mga. na ni sa iyo ha. Magsamot man siya. Peaceful ba siya dani kay mo siya. Kuan na lang, ino na lang gid siyang pag-asosyon dito. Daghan na lang gid Kay- makailan niya dani ako kay- sa bungkugon, kay- gitan. Kay Kinugitan man ko. kay ang amo kay amo man kung ako nun ani bala lang 100 square mapalitan na mo ni manong kay ako dili gid pwede pud kaya nako ako ra kay Daghan man. daghan mi pero luoy man pud ba akong may suon. Pag iyang vlog ani nga dahla. Pilam ni mo kay sunday. Tukar na ko ng animal. Basta gatos? Tukar na Kan. Ay lagi ba? Magisi ang ato ano eh. Tukar na po. Live. Mabawa. Tapi sa gatos magisi ang ato ano eh. Ang ako dana na pulo pero pag nagisi. Gulahan ang gaki makatilaw. Aga. So dalaga rogar ka. Kayo, kurang sa kanya ni wala ba na. So dalaga rogar ka karon mother.
Talaga? Humot ba kani ka bagor bang ligo? Naligo lagi. Wala man gyud kay makailan kita nga lang laki nga. Sa man sistigan ka na, okay na. Wala mo ay nagtabo ra mo. Nakitaan mo na mo ng dulo. Wala ba doon ako nagkuha mo na ako sa batay. Mama, imong anak ay na una na niya gasot isa ka. Asa to yung tubag sa ato? Wala man koy anak. Wala man. Humot lagi ninyo na. Ingon na ulay di anak. Isa ka amas to yang Nga. wala na. Sige ingon nga walay anak na siunan ka pulo ka buk anak. Naingon siya 100. Di man. Walay giurungan. Kay Gibiyaan tanan. Ano? Gibiyaan Order tanan. i-order na ina. Kaya nga ikaduha lagi daw niyang bana in order. Ya buot na in order nga imo. Order lagi. Sus, di tada mo to. Garbo kay in order na. Ay, siya Mura pwede man naman mo order. makadag sikat ng iyang order. Oy, kiatan mo ng order. Ha? Pwede mo order siya pe. Pwede eh. Katong mo Di bayro na in order siyang kamel. Ah, 5,000. Ituyo lang ko pagkuha dito, kabulan mo kay order karon pag order dito kay nakatilaw man sa may pag sa otro pata. Ay na. Pag ganin na siya Mama na mga bata mama wala ta. Wa bet mo nang ngalan utro. Nakasabot na ba daw sa utro. Dalas sa palit sa dili na siya mga huya kay naman yung konsumo. Ang dili man gud nako na siya manian din kay ano, layo kay siya. O gani. Layo na. Ahara na yung ibi. Si Papa, bulag man pud di silang Papa. Ay, buhi pa niyong papa. Unya asam rin nagpuyo yan. Si Papa pud kay turan sa dito sa sentro, luoy po kay katumpag niyang balay na karon narang-arang na kanana sa balay kay na nakuha na pud nako siya ba. Na patukuran na pud ug natagaan na pud nako siya kwarta. Di man matumpag kay pagkatumpag yung balay himo naman siya. Lagi na ko na lagi ko balbal man siguro. Para yawa mo. Lagi ko balbal man siguro ni siya kay kabalo man siya mag si Papa di ba na magahom ni Papa. Unya kay Magkuha man silang panday. siya kay mga bidla sa pagkata. Ako amo mamutan niya na yung kabuntag sa yung ron. Nahimo na ko siyang orasan. Alas 6 na alas Besides 5. magtsaok na. Magyaw-yaw na. Ay, Nay usahay. kay. Magdilaw gid ka lang tayo sa chicken. Mabuwag ka gid din eh. Ha? Imong garo na suno. Nani mo diha? Ah, Wala naman na nimo kuha. Ganyan ako nga mabuwag ka gid din karon kung makakaw nga sa pog magba. Ni ko rin pero makanyo magbalik na sa simuta. Liman nga gani. Kaya nagibiyaan mo yung ano niya kay palahubog man nila. Di man naman kayo sa mamon. Mga lata. Wala siya lagi yung atagi ba yan? Kami na narbaho man may na siya gibili naman sa mga gagmay kami durimi ba ini. Nago ikatulo na napagin may special. Kung ginagawangan naman special to nawala wa. Kami kabalo buhi pa ba to patay na ba. Kaya kalit to nawala. Itong pandemic. So kami ang nanabaho duwa ni Manong siya gibili sa mga sundi naman nakatarong. Ayo jurit. Lagi makainom lagi jacket. Awan na. Ang ugon man niya ako magsuon. Mura na siya sa... Mato ni undang may sa mong trabaho sa Opol, si Manong tabako, ako nanguli mi kay kami na lang natin man sa mangod gibya alam niya. Di naman may kagwanta kay bubuan naman mi igakot sa lubi. Ni pasagda na mo asa sa padulong mo to nakapagita sa dali laki. Kadang ginagsalam siya ni Baya. Pero mo na kami sa Hoy! Ala, nagpataka na maigo si ate yo. Pisuhong ka yun. Na, nahawa pero Bunog mi ni. Gulgul na niya na. Babi ako bata itong tumula kay. Tumutaw ko siya kay yung dito. Sila nagpatay. May ganit kagawan. Hindi ginuupo. Wala mi dato kay nagdadang na palubot. gulgol yung kamero. Gulgul niya ang ganiro naman. Ay. Namatay yun. Presyong mo dito sa ama. Dani kay di man siya ka... Ang wala naman siguro niya kay ganahan siya din ni kay peaceful. Wala na kuha niya Dani. Sana niya istorya tayo sa yuta. Lagi ba? Asa man tagi sa yuta? Wala kong dinig. Matulan ba nga pananglit kung Ikaw na sila ang mga caretaker. Hindi ako na sila. Di kong tagagon na. Inyo nang parang kay, parang may istorya ninyo mamahin sa mga kilisod na sa una na rabay ni siya ang tapit isunan. Nakadili man makakuha ng barangay kay ito. Kaya ragin niya ng silingo. Kaluoy man sa atin. Yeah, bimit-pulit Tingnan may bigay followers man ni followers kami nimo. Nakabili siya ko wala anak. Kaya na gani pagbasa na ko mga padong ko lang ko. Alam, ano silang na? Picture ka sila kantong baya mi ha. Picture ka sila. Nagungo mi sa mong mapa ha. Nagunong sila Lagi daba. yung bana kamutan ba kana Gani. sila. Awa ba? Sige kasuko. Layas, tanong layas mo na siya.
Tanaw ra na basta na picture. Layo ra ka na naabtan. Di na siya ka na picture. Hilis di na siya ka na picture. Ano ba lang kami ginagawa? Ano sabon ang daklen? Tidang. Atong sulupin ba na sabon Sa ang... ganin ba na way support Ay, sa baka na bang pa? Uy. Ngitan lang gani niya. Ay, nang ano, uy. Pero, Uy, yapon. Nawala Wala siya patay ng pakita. saging ni Lula. Churits. Timpas. Na. Walay tam, walay. Mamainom ra ka ni mong tubig, ma? may naman na. yung kahoy ni mo dang. Ay, nala, pag namoy. Ano man? Yan Pagpalit na lang dito sa Ano kwan. di ay? As water. Nani balbal na nino. Balbal na ka no. Di man. Bantay ka karon na kay balikan kay na ako din hi. Pagpalit sa ice water, kaya ka na siya nga tubig. Dito na sa kwan ba? Kanang personal nga tubig ba? Diyan na basa. Meter. Oh. Ano man di ay? O gani nga limpyo man di man Limpyo man yapon ni. Aw lang yan. O lagi. Kaya ang inyong inumun ra ba Basin kaya ay kwan ani, ha? Nagabalo siya nimo lang ang imong inumo. Basin. Mineral. Basig na ay kun ani ba kun Busag gani, basin madaot ka. basig ma kun lupad ta ani ugma. Naapa ka. Karon dayon nga, pwede kayo maglupad. Ala. Nadagan lagi ni kuan ma lutaw-lutaw. Lukaw. Naglupad na. Basig mo ni butangan siguro ni kuan mo. Lupad ito. Salak na sa Okay tingali. sa kay kwarto ba? Dang okay kay imong kwarto lang. Ako, Dili ka na makuan magtulog, dili magtulog dang? Magulan? Bago ba na di ang side niya? Ano naman Ay yun? manabago na yan sin. Di laki na lay kulang. Laki na lang. Di ko Eh, kung minyo ka, mahay ko sa kami yun akong ikaduha ka. Yung mato pa nilalagay ko nang ikaduhang kami yun. Bulahan na mabahay na. Bulahan na sa namin nakabulahan yun nun at sakiton man. Di Sa ka kito swerte dahil na ka sa to. una guro. Kaanak ko bigduha. Naman ron. Muna ni siya sinisel. Dili. Walo, apulo mi kabuk. pulo may katong Lakaanak may, lakaanak ko kuha. Kanapulo. muyo. Gibiyaan gyapon niya uy. Wala bata lagi ni girungan niya gibiyaan niya. Ang Parehang ang yapong kang... ang among nang ika isang kabutang ang ba? among ikawalo 4 months pa gibiyaan. Ako na nahimong mabugpapa. Nakato yung kaduhang bana duha yung Gibiyaan gyapon niya. Giun sa ninyo pagkahibalungan na siya din. Gipos na ako. Mo gay nang usaw na ka-viral sa akong Facebook. Facebook. Kaya kami din ni updated rin kay Kulan. Mga din katong nangtala siya ba? Kaya naman misilingan nga tiguwa nga gakaluoy ko, babaeng lalaki gakaluoy ko perming ko. Nakadumdum din ko sa iya ba nga. So sa to paluoy kay sila so kung mamagpapaluoy sa dayto sila. Nya na sad ko ba. Kung nga pangitaon ako. Sige kung pangita gidana niya sa bilya si pangita dili gid na mo siya makita. Tugay naman na siya din. Sige baklay mi dito di gid na mo makita mo tong try ka na ako mag-post sa kuan Facebook Ito basta na na. viral ba niya katong nangutala siya ba nga dili man. Dagan day kayo nag-comment, dagan day ka nag-comment nga. Murag nakakita mi na si mong mama dinhi sa pinugitan, sa lubsob ana. Mo tong naani ana mo diri. Motong dagan kay dito na pangutana sa balay gyud. Dagan kay dinhi na anak mo din ana siya apo. Sige mimig balik-balik ito, giantusan gid ako to siya balik-balik para makadumdum siya sa ako. Lagi kay Kay gagmay pa mi, sinunan ka 9 years old mi gibiyaan na mi. Ay, na Isa yan may di kipad ba makadum. matawag-tawag. Wala ninyo siya Dagan man sa cellphone na nawawala. ipahilot Ay, nawala. kanang kaniyang kabuhi. Dili man siya magpahilik, magsamot man. Dili kay yung kabuhi magud na magsaka sa ulo. Maintenance. Naa diri. Naa din eh. Ay, kuan di sa mga o di naagay diha sa Isa ka naman yung kabuhi na sa ulo mo nang ana siya di na siya pagka Every month intindi sa sa inyong mga kuan. Dito giadto naman ana mo dito sa amo katong pagkamatay sa igsuon giadto ko man na siya gigastuhan. Uli gid siya dinhi. Alang diha campus ni kuan. Magkuan gid siya. Magsalagabal gid siya. Ana hindi kan sa kada bulan. Kani si o pakuanan na ninyo. Pero abit sa ninyo, tanaw ni sa uban, langka lang ko. Di gini siya buang. Dili oh mama Di gini siya buang. Ibi ninyo, ang buang dili kabalog kun ani, kabalog kun ani ha. Tabaka. Tanaw ninyo. Maglakaw ra. Hay. Magkuan ra. Hi, Mahugaw. Na ka na ah. Warna niya nawag. Ay nanawag daw hi. Ay, pioneer. Mato pa niya. Pioneer. Ahak na. Dili lagi pioneer pasok. Kana naman pioneer ka payunog. Dili lagi pioneer. Tanda. Followers. Followers na sa Okay. ay sa tong pioneer, Kay kung- ay sa tong followers. Kay kung mayon Follower. buang Oh, follower follower na ka, siya hi, naglakaw-lakaw. followers. Manang hi followers, panuway mo na. Aw, Kung buang pa siya ganun din man siya nga wala man oh, siya. dili ni siya buang. Wala. Picture na ta eh. Picture na to. Ito isira Ali lang. tidang.
Paso mabi. Ala sayang si auntie karon. Sayo. Sa kuan mo purong sa ulo. Ay, ko sudlay lagi kay. Wa sad ka dai nanuglay. Ang sudlay lang ako karon tagaan ko diyan balay ko rin mabay sudlay do ka buk. Bahala din ako mga pukpuk kasi kanapay na bulin. Mahubog gina siya mandagan na dahil ni sa balay kay panghubuan man nila Dili dahil nga mag-split na sa bi. Dili mag-scream mo nasaan ba? Karate-karates dalan mo. Okay, mapalit tayo mo sa imo kuan na. mamunog na siya mahubog. Tao kami mandagan man Anak, mandagan man mi mahubog na siya. bila ka ang gluro. Unang gipasagdan din mo Stick siya glue? sa pagulong. Asyos glue. Asuslo? 20 no? Ayaw na nagsapatusa ilisi na sa bag. Then kami na nagbuhi sa tong Ayaw kay. Sa 4 months. Akong kuan ba? Sunsun lagi mi. 2 ka tuig. Akong ni- 3 ka tuig. Akong ikuan ba kini ang naho. Ay, na nagtaura ato dagan sa balay. Ato ba itong ato ba itong Ano kuan pa niyo eh? Sus, inabay na na. tabang sa amo. Ilisan na siya og kuan habayanas. Pwede man siya palitan na no. Sus. Nano. Digon kay na ah. Flores de Mayo mo sa Na madong mga patos ka kay dili mo to mabilin sa kuan. Glow ba ko na? Mama na ko'y sapatos dito ma pagbalik na ma. Asa? Ayaw na daw. Pagbalik na taga. Mama, ikusa ba kay ay sorry. Langaw. Huy. Pagbalik na nako ma pataganti ka sapatos. Mao man na iyang costume biya manuroy siya kanang dagong. Wala man ka nag-ingon nga wala kay sapatos. Murong na sa dabong Saan ko manggod? Nilimtan ko manggod, nilimtan ko manggod. Ayun nagud nimo nga sinilas ra, sumutong sinilas ra ko gibit-bit. Ano yung samtya? Kita ka nga sa kusinila. So niya ang usa ha? Nabili mo ako gipamuthan no? Gamay lagi to kay naigo sa tambutso Pugma pambot. na. Pugma na. May kasalanan idang na kay solar. Nakalagi solar dito sa balay. Dili man sa kanang gahayag. Naman sa kanang Naman ko suga. Tubig lang ako kay. Ha? Tubig. Magpadapit yung tubig. Okay. Pabuhat ko siya sa tubig lang. Ano ba? Magpadapit yung tubig. Ay, Ay, magpatap ka. tap siya. Aron ay. Ano Ano naman, ka ano naman? Sipyo ka na kadto. Magbayad man ka. Uman bitaw. Nagana lagi ko sa iyo. Pirando. Daghan man balay pa. Ay, yuta. Dili sa kanan dito. Daniel. Hindi mo ning. Dini kami gawin niya. Like, kutsara ako na Timo lagi na man siya dito. Kaya kansin ka permi. Di man na alkanse kaya ang inyong gipuyan diya gilon man na sa bangko. Ada pet. Ulian man na ninyo kung kama makatigom. Nakani mo wala ni mo gilon. Wala man dani gilon. Ako man na ni bahay. Yun sa man ni mo di ay. Anang yung gipuyan. Dunay tagal anak pilak tuig. Hunom kay tarya. Na pwede ni mo na ulian sugot man gyapon na ng bangko bangko ang kuan ra magkartiya man. Nabaya ni sila iluti diri. Lady puhit ni na. Tagasa na sila. Tagasa mo Mama mama. napit na. Dito pinggan last Mama, pinggan. tagasa mo mama, di ba tagasalay man mo? Talisayon roy Oh, sa tainis, so di ba naman kay bahin di asay mo bahin? Sa Santa Ines? Oh. Na bitaw. Kani to sa kuan. Wala bitaw nga anang wala bitaw na kuan ni ba kini. Duwag man na sa yuta sa binis. Ana ba wala na sak iba. Santa Inis mi. Kani eskwela nito to Santa Ines nga mura bitaw na hugmo. Sa Santa Ines. Balo kay. Wala na ito ninyo nakadake. Sila do man kay kadang nga subong kugon, maskin tagadulog ako. Ay wala akong nagpuyo din sa bukugunoy. Aka ilang man. Iyarang kaliwatan sa akong mahan. Ugon panglat. Handag. Yan ang pang Salamat man ang gid. Naray sabon na sa kuan no. Pero katulong gid iyang punta ko. Ato kanina. Sangay ko Rosie. Tulong ito, gupo ko sanggot sa una. Okay, Sundana nga balay dira. Lagi dini biya to siya. Mura man kukuan ko. Nasa nang Ay, ang hitang inyong kamot ba na? Istorya lagi siya. dili sa dili na dili sa hilap. kung magkuan siya, dili. Anak nga, ito ko na na. Dili lang gini siya. Ay, ang hit inyong kamot. Dili na gini siya. Mahubog lang siya. Pero Amigo mo na sa
Inanak man siya sa amo. Buwan lagi na yung buwan. Manakan Nga lagi wala lagi diya nga akong sudlay. Ano sudlay? Pangag. siya. Muto ka rin yun. Ipasound mo na yun yung sound. Adik ko sa balay, nagilat ka. Asa na gina po mga... Sabi na ini, dili ni pangag. Meron yun yung sudlay na nga pandaginot. Kunini. Nang, tarawa yung sudlay nang. Na akong sudlay, pangag. Bisan to di pangag, pero Mama, taas kay mong buhok, mama. Nabalbal na gid ka, mama. ako, balbal, asas. Ay, ang balbal, lupad na tanan ah. Awat, pareha ba o short hair? Na arte ba kay na siya. Ako, meron ning, ako nang ipakuan. Kuning Daan ipa-straight. na siya sa una. Kaya kami magtapok. Roy. Lahi na siya gidaan. Lahi na siya Patrick. Kinahanglan wala na Dili, siya dili mo sa ka. 5 mil ko na ang pagpa-straight sa buhok. Pamuhol ka ayo ah, 5 mil. Iya, brator mo na iya lagi. Ay, pareha niya, Arte kay kabubuhay na mo tigwa. buwan. Dili pa 5 mil ko no. pariban yung buhok niyo karon dili kini subuon gyud. Kaya ay baka dana 5 mil lang. Dili gini yung Nagpalit pa ko sa kanako pagpa-straight sa buhok. Gani. Nga para siyampo. Tan, wagi hapon nahiman ako kung magpa-straight ako. Hanggang kadlok ko Ah, niya. bukuson mo sa nimo. Oo. Anaot kung pungon. Nandabi ka na kay kung matulog ko kay moana man ang buhok nimo kay higdaan man. Unang amo siya gigibuhin. Ako na lang mo ang kaya ra man mabuhi kami ra kay kung naata kay makuan man ni luoy na kung may suo. Lagi sudan sulit. Amo na sa'yo sa story nila, makainom din na. Nga na lagi uban lagi baser nga nana pero wa sila kabalo sa mo na Baon sa'yo lang na. mas luoy kayo. buan na sabi na nang gabasa niya. Ang importante pa Nalubi kay mi kanang gaagi mga tao namin sa kon buuan ni pagakot ni sa lubi. Pero ka sa asawa ni Samuel. Pag mawala na din yung kahubog, wala siya, anak, hali na mo anak. Namura din, pag mahubog na na siya, layo pa kayo. Para sa asawa ni Samuel. Layas na din yung dagan. Mga tulog mi rito sa laing balay. Ayan na din may mauli. Umawasan na siya. Ang isang anak sa una, ang iyang anak po sa ikaduha niya ba? Yan pong ginagawa. Magyapon ang gibuhat. Kaya bago pa sad may nag-meet sa mga igsuon dagko na oy. Minyo na. Nga minyo na sila. Bata pa sila na. na. Anak gyapon mi man na. Oy gyapon kayo mi man. Nasa bilya ka taga bilya man taga laki. Ang mas luoy gid kay katag ang kinanguran kay ang babae kay isunod-sunod man ang dana. Na, nagkuhan dito siya. Nilabsan sa iyang bana. Ito maluwi ka. kasagyan na inyong gabas-bas niya. Padayan na lang gyud dito. Ay mo pa. Nasa buhol. Nasa buhol. Minyo man sa buhol. Buhol na ano, picture na ta. Nagsayaw para ba na si mama? Ay, ang saya ba si Mama? Nagulat para ba ng kwan? Imo ra cellphone man ang. Am dito yung kuan. Kasi na nagbanyan sa balay. Live man ko. Imo ra. Ay kuya. Kasi live. Hugo kayo ang atubangan. Halite. Or kanila lang ako isin. Pwede o, isir, ikuan lang na yun. Kada ra imo. Ano na yung nasa imadasel para tawag sa kuan telepono. Okay, kita lang ba yung sikat ka ron? Kaya nga, nakita ron doon Telepono 30. Kagan ba yung comment siya nga, apili po may kasilingan mo siya yung mama. Ali, Kylie! Hali. Picture na lang minining di. Ayo ikaw ra. Abi. Atad ba ba? Dili di. Imo na cellphone. Sige, gwapa kayong dinsan mo, gwapa kayo sa dana. Sa anak ra. Abi ka hayag oi. 1 2 3. Tingog sa doya. Man to ti selfie na maya. Oto akuan padayon. Ay, padali na sakit ko na yun. Ali, sige, iyahan pa tayo. So ni mo kay idol nga. Sama niya mga vlogger sa sunod, o. 1 2 3. Ente. Ikaw ma. Picture sa kadin. Di apil mo, apil mo. Artista man yapon. Nanir ako. Dali ra ta karon sikat kay ka. Koy, Ano nango? koy. Kuya ba kuya? Lang lang. Apila to oh. Maritis mo kayo.
kayo na siya. Apila lang daw po to. Mamot gina yang bana oy no si vlog moro gimig buang baya gud ay. Picture mi lang lang. Ha? Dini ka lang. Apil pa. Di ko. Ha? Masikat og samot. Ako ba? Gawat na rin na siya ni Kiat Vlog ka. Akit. Ali, mama. Dani na ko. Ali, dali ba? Dali ako. Tarungan lang ako ng gwapa mi ha. Pagtingol sa lang Okay. Okay. Lain na bagi ko kay season ka. Musayaw magaka. Musayaw? Oh, masaya pa na siya. Wala pa na. Yan piyon, nanay piyon. Musayaw Hindi na. man na siya makasaya kung walay imnon. La. Maali. Ayo pa na pag sila dire. Nalain na siya makainom kay ano, bintana. Karo gina konday ani dang ba? Si ang hagdanan. Hindi naman siya masilip. Ha? Magluang na siya. Kuan sa tiyang kuan sa Ay, yung ano na ko. ibungkong ay hindi ay. Ayan pa na ako mataog tingali katong akong gipalit. Ha? Ay, ba't na ako nag Ay, di mo. itaod itong akong gipalit ba? Ang hagdan. Sa sulod. Ni ako ning ikon na Asa man mo mga kape diya? Wala na sulod. Wala. O mo na ako mga pinalit. Kung ako magkuhan, kining budlay. Okay, yan. Ko kadagon kasi na akong mga kuhan na oy na, kana dinadat mo ng saging ha. Ang yung pinahan nga. O mo na di ang akong kuhan man ang ako da basura. Naon to mga itlog, mga unsa pa diha. Labo. Tapunuan din ang saging. Ako man ang mga pinalit. Pati na pa dayon, naligis sulod. Anong ko basa ko? Baligyan ba kasi kung kahoy dang? Sagon ko sigaon ni Pila. O plakata. Ano ra ko? Pampasaan mo na niya. Saan sa na siya? Ito siya kubos. Kubos pasaan na siya. Bukat din. Ato kay Rick, paano ka nagdala sa kahoy? Magkasa ko. Paano ka kung sako? Kuan na sa iyang bana na sa nakay. Ay, naman ka mo eh. Nangahoy ko sa buwan. Ano na siya may pinaka. Sino pinakauna din na? Siya may caretaker na nagitinutunan. Kani ito ilan. Ilan ang kitali. Ihatag niya ni nga luna. Ipakuyok nila nila din. Magdala manipin niya. Dala dong ko. Wala mo sa kusuglanan sir. Ipakana guna kasi imong anak. Ano na lang ang kabaon? Sudan niya. Wala ah. Ay, kadagan basta pinya nimo uy. Lagi. Mura na nga niya ang dadan. Ay na uy. Kaya pagdadala anong pinya. Ah? Ano pag Inom ra ko. Unsa ra gani din na dali kay mga kape. Wala. Mara na ka na huntan mo to. Ay na pagkape gatas ra kana may gatas ano kung palit. Yan na. Ako naman na itaod ng niya din sa sulod. Itaod na ako di ana akong ligpiton. Nabutangan din ako nagkurtina. Kanang trapal? Dili. Nadi sa sulod. Diha. Niya din eh. Ha. Nakitan mo na ha. Unsa man na? Napangyagihag ba? Ay green? Saan na nimo? Ganin ako naikuan. Butang. Hala, thank you. Bye-bye. Ganin ako naibutang ba? Dani. Dinhe. Dana. Unya ako naligpitan. Unya kurtina ako na diha. Unya kining dani. Ako ni siyang kuanan. Kini ang salugan. Butangan ako sa mana ba? Ana. Dito sandig-sandigan. Sandig-sandigan ni mga nabahaan ha. Butang ako ng dana. Ana o. Diha o. Ana. Aron di akong. Parang nagpanginangin. Babay ko no. Babay ko no. Bye-bye. Dagan madagay pagkahoy madel. Ngadto na dayon ta oy. Ano to sang tuadad ko? Limanta. Nagsigisaging una nga. Di man ta makas di man ta makasayaw ani. Kaniyang balay o siya rin nagbuhat ani mga langlang. Kay si papa ani di man nakabuhat si papa ani pero si mama kabuhat na si mama o. Awa, nara si mama. Paglingi mama. Nang lami ni siya ipakuan nimo sa kanang Sunod. kay mga inunon. Papadita nimo ni kuya ba?
Nambot ito yung baluan. Oo, sa kam day. Naday mo mid ay. Mid. Di man mo mid na ko.